Pwede maglingkod. Mag-magic po unta ko. We did a magic of love. Gitawag na mo nag-magic of love dito sa Davao. Si Pastor Peter, professional magician gina siya, no? And grabe ang gibuhat sa Ginoo, no? We were able to gather people from all over the city. And as a result of it, nakadungang na po mi og another church service, no? So very effective. Maybe one of these days, Pastora, atong maghimutag evangelistic magic of love diri and invite people. Ang ticket lang mo ni magdakag usa ka kalag nga unbeliever so that we can share the gospel. Praise God. Maayong hapon sa inyong tanan og salamat kaayo sa Ginoo nga kada anniversary nato diri naagi ko. It's an honor for me to be able to come here kada tuig. Murag last year wala ra ko pero nang akong anak, no? Kay siya nga nakakita sa anak, nakakita na mapud sa amahan. Praise God. Pero salamat sa Ginoo sa kabisi nato nagihapunta, and we are very happy. We would like to congratulate in the behalf of the G12 National Leadership si Pastora Lita o ang leadership dinhi sa Happy Church Pagadian for your 27th year anniversary. Salamat sa Ginoo. Palakpakan nato si Lord. And after 27 years, tikang tingali sa humble beginning, pagsugod ni Pastora Lita, and look at these thousands of people today. Actually, Happy Church is one of the largest churches nga akong mentor sa atong network sa G12 all over the Philippines. And I believe this is one of the largest churches, not only in the G12 church, but amongst the evangelical churches in Mindanao. So salamat kay sa Ginoo ang Dios nagapanalangin kanato. Amen. Everywhere I go, Amerika man, Mexico, Vietnam, ako ginapirme i-illustrate si Pastora Lita. Kung naalid to ikuan nga kanang may edad na, dili tiguang ha, may edad na. Babae pag yun, balo, pero nakapatubo sa iyang simbahan. Kaya na magoy uban, mayon nga, ang G12 para na sa mga bata. Dili mga kaigsuunan, para na sa atong tanan. Amen? Because that is the vision of the Lord. Our theme this year is We Are the Light. And kitang tanan, kahayag. Inay mong katupad, ikaw ang kahayag. Basahon nato ang atong passage diha sa Isaiah chapter 60 verses 1 to 3. I'll be reading from the New King James Version. Isaiah chapter 60 verses 1 to 3. Arise, shine, for your light has come, and the glory of the Lord is risen upon you. For behold, the darkness shall cover the earth, and deep darkness the people. But the Lord will arise over you, and His glory will be seen upon you. The Gentiles shall come to your light, the kings to the brightness of your rising. Ang Ginoo magapanalangin sa pagbasa sa iyang mga pulong, magaampo sa ta. Amahan nga langit no, nagapasalamat kami ni ining kahigayunan nga usa kami makaselebrar sa imong pagkamaayo nini nga iglesia. From the beginning, after 27 years, among nakita ang imong pagkamatinumanon. How you bless the ministry of Pastora Lita as well as the leadership of this church. We thank you, Lord, for the multitudes of souls coming into the kingdom of God. I pray that you will bless the word that we are about to hear today. In Jesus' name, amen. About the light, doon nalay tulo kabutang nga akong hisgutan karon, no? Una, night. Kaduha, light. Ikatulo, sight. Para di inyo mas limtan, no? Maura ni atong point karon, no? Night plus light equals light. Or no, equals sight. Amen. Nagsugod kini nga versikulo. This is one of the prophetic verses in the Bible
concerning the last days. Mahitungod sa katapusang mga adlaw sa atong kinabuhi. Ug gikan diha sa bersikulo 2 nag-ingon, "For behold, darkness shall cover the earth, deep darkness the people." Ang lain nga translation ini, gross darkness. Kana bitawng kangit-ngit igsuon nga wa gid kay makita. Pila man kaninyo. Labi na gyud tingali kung naamo sa bukid-bukid nga walay mga kuryente. Tuamo tingali sa isla. Nainumdum ko sa una nang ko nga pagpastor, dito nagpastor sa usa ka gamay kayong isla, taliwala sa Samar ug Masbate. Walay suga igsuon. Dunay panahon nga ngit-ngit gid kaayo, kana bitawng walay bituon, walay bulan, walay suga, nga kana bitawng butagi ka, you see nothing. It's a thick darkness. Ang description sa New King James Version, deep darkness. Dili lang kay ngit-ngit. Ngit-ngit kaayo, nga wa gid kay makita. And this is the description. Night. During nighttime, there is darkness. Ngano man nagkinahanglan kita nga pasigahon ang atong suga. Why do we need the light? Because the Bible says, this earth is covered with darkness. Kangit-ngit igsuon. It's a nighttime. When we talk about nighttime, di taganahan mo trabaho, gusto lang ta mo higda, di taganahan mo lakaw, kay ngit-ngit kaayo. And the Bible says, in the last days or in the coming days, dunay dako nga kangit-ngit nga maabot sa kalibutan. Gross darkness, deep darkness, the people. Sa mga tao, makasinati og kangit-ngit. And I believe this is the result when we talk about darkness. We talk about the work of the devil. We talk about the result of sin. Darkness, poverty, sickness, and death. And the people, brothers and sisters, all over the world are experiencing darkness. Tingali, nining takna sa kahapunon, naa ka diri. Pero it seems nga hayag kaayo ang suga, pero para sa imo, ngit-ngit ang imong kinabuhi. Walay paglaom ang imong kinabuhi. Wala kay direksyon sa imong kinabuhi. You don't know what's going to happen. Kung unsay mahitabo sa imong kinabuhi, kay nga naman, naputos kas kangit-ngit. You are filled with darkness, despair, and sin. And I don't know about you, naating alidinhi makigsuunan, nga puno kas kangit-ngit, puno kas sa kasubanan ang imong kinabuhi. So many people today are experiencing darkness. Nag-ingon sa 2 Timothy chapter 3 verse 4 sa NLT, "You should know this, Timothy, that in the last days there will be difficult times." We are talking about difficult times. Lisod nga mga kahimtan, mga kigsuunan. O kung atong paminahon ang mga balita, abrihan nimo ang social media sa Facebook, Twitter, ug uban pa sa internet, sa TV, newspaper, puros kangit-ngit ang balita, mga kigsuunan. We had been inflicted lately with terrorism. And the latest threat sa tibuok kalibutan karon igsuon, dili na nang nasod, batok nasod, but terrorism, the rise of Islam. And they want to conquer the whole world. Ug matod pa, nitong Amerikano nga akong amigo, who can defeat an enemy who was willing to die? Para sa ilang makigsuunan, to die is to go to heaven. And it's not only, dili lang dito sa Middle East kininahitabo, sa Syria, sa Iraq, igsuon, sa Middle East, but hingsugod sila karon. Pagsulong din sa atong nasod sa Pilipinas, and lately nahitabo dito sa Marawi. Thank God nga nasulbad na. But terrorism is still a threat igsuon. It's one of the darkness that covers the earth. And people all over the world are so frightened. Perti nilang dakong kahadlok tungod kay kini pwede magdala sa kagubot sa tibuok kalibutan. Illegal drugs, labi na gyud dinhi sa ato sa Pilipinas. And the world is infected with this.
Ang atong presidente, mga kaigsuunan, mauna ang iyang fight kay iyang nakita nga milyon sa mga Pilipino are addicted to drugs. Busa, daghan kaayo ang nangapanghitabo dinhi nining kalibutana. Perhaps today, naa kaniini nga mga bisyo sa imong kinabuhi. AIDS is one of the thick darkness that covers the world. Philippines, nahibawa mo ang Philippines is number 1 sa AIDS karon. There are millions igsuon are infected with AIDS. And until today, AIDS, wala pa'y solusyon igsuon. Daghang mga batanon, daghang mga tao on the third, sex, dito sila na infected nini. Darkness, natural calamities, never before in the world history nga dunay mga bagyo nga moabot og 250 kilometros por hora. Ako dito ko dugay sa Samar igsuon. That is a pathway na siya sa bagyo. Muigo na gani ang bagyo og 100 kilometers per hour, guba ng imong balay anak. Di na mo tindog ang imong balay. But you can just imagine, brothers and sisters, 250 to 300 kilometers per hour. Ang kakusog niya murag tornado. Kanang ipo-ipo bitaw sa Amerika, tornado makaigsunan. Ang maagian ni ana, ang wind ana, ang kalapad, usa ka kilometro, ang tanang maagian, limpyo kayo, mura na siya maghimo og kalsada. Pero ang katong nahitabo sa Yolanda, igsuon, anak kakusog. Pero nahibaw mo ang scope, ang kadako sa iyang, usay nga na, scope sa Baguio was 500 kilometers. Tanang magian sulo sa 500 kilometers, guba mga kaigsuunan. These are all darkness. Sa atong kinabuhi personally, tingali, dunay mga darkness sa atong finances. Ang imong silingan igsuon, dunay problema sa balatian. Darkness. This is a prophetic message sa atong Ginoo, no? Nga darkness will cover the earth and deep darkness the people. Sa ako nang gikaingon, I don't know about you, tingali ni kadiri igsuon, pero dunay kangit-ngit nga imong nasinatian sa imong pamilya. Tingali hapit na ka magbuwag sa imong bana o sa imong asawa, ang imong mga anak nagrebelde, batok kanimo. Daghang problema sa panimalay. Darkness, balatian tingali, mitakboy sa imong lawas. Atong tanaw mga kaigsuunan, murag wala lay nahitabo. But darkness is covering the earth and all the people. Wherever you are, dunay kangit-ngit mga kaigsuunan. I remember 4 years ago, niadto ko sa Amerika and then gusto ko musakay sa ilang tren. Gikan sa Los Angeles, padulong sa akong igagaw ug ang ako pong uyuan nga tuan nagpuyo sa Oceanside. Duol na siya sa San Diego. That is south of California. And mingon siya nga unsa man gaw kuhaon ta ka diha sa Los Angeles, kinaaman sila sakyanan iko ayaw lang kay musakay kog train. Kay gusto ko mo sinati og kanang sakay sa ilang train. So nagsakay ko igsuon, it took us 2 hours travel, no, by train. Actually layo na kayo, no? Kung sa ato pa na kanang 2 hours mura na siya Davao og Pagadian kalayo. Pero tungod sa kaayo sa ilang train or sa ilang kalsada, dali ra mo abot. Pero samtang dito ko mga kaigsuunan, kaino nako nga dito sa Amerika, everything is all right. Daghan silang kwarta, dolyar ang ilang kita. There was a man, dunay tao dito nga duol sa amo naglingkod, unya mingon siya, Amerikano siya, puti, disinti nga pagkatao, pero may edad, mga late 60s, tingali 65, o ngadto sa 70 ang yang edad. Ingon siya, maayo tingali, dinhi ka mo mulingkod, kay murag ako nakita nga murag bisita mo dinhi, para makakita gyud mo sa itsura, dinhi mi sa side, sa dagat, sa Pacific Ocean, para makita ninyo ang tibuok nga kuan. So, he was so friendly. And
nahimo siya nga among tourist guide, kaya naman po Koreana ito nga babae nga kuan po. So sige siya explain until we became kanang kuan ba, intimate ang among panag-istorya. Yun siya nga, unsa man ka? Are you a tourist? Are you a businessman? Or are you, ani ko sa Pilipinas, ingon ko nga, anhi ka sa Amerika, ingon ko nga, I am a pastor and I am preaching to churches. And so, ingon siya nga, preacher day ka. Well, ako katoliko, pero di na ako ayo aktibo sa pagsimba. And he seems to be, alright, murag, alright kaayo ang iyang kinabuhi. But until he opened up his life, mingon siya nga, by the way, actually, Pastor, I just came from my doctor and talked to my doctor. O ang akong doktor nag-ingon sa ako nga I have 3 months more to live. Himatyon ako. Kaya naaday siya sakit nga cancer. Iya pa lang nadiskubrihan. Muna nagsakay-sakay lang ko aning trina. Wa ko kibaw asa ko padulong. Wa ko kibaw asa akong direction. I don't know how to tell my wife. I don't know how to tell my children. But he was so desperate, mga kaigsoon. Ako nakitaan ang kangit-ngit sa iyang kinabuhi. What ana siyang paglaom? But praise God, ako siyang gisyeran sa pulong sa Ginoo. Ako siyang gisyeran sa pulong sa Ginoo. Until such time, iyon ko, ako dugay na ko ng pastor. Nangalagad kog Diyos nga buhi. Nga bisan pa sa imong kangit-ngit, light is going to come. Amen? When darkness comes, naging balang sulatan, hallelujah. But the Lord will arise over you. There is light. Gamiton ta sa Ginoo. In the midst of darkness, God is going to use us. So akong kuan igsuon, that was my opportunity to rise up. Nga akong ipasiga ang akong suga nining tawhana. Wa ko kaila kaniya. Pero sige mag-istorya igsuon inko, can I pray for you? You know, my God is not only a Savior, but He is also a healing God, and He can heal you. Pwede niya ayuhon ang imong sakit. And then, light, a ray of light happened. Ming abot sa iyang mga mata igsuon, nga murag dunay paglaom. And I began to pray for him. Akong giampuan siya sa tubangan sa mga Amerikano. Daghang mga Amerikano tanaw-tanaw dito. Wag di ko'y uwa-uwa dito ba? Inko nga, di bitaw ko taga dere. Rebuke ko na akong igsuon. Cancer, speak in tongues pag ko dito, lingi ang mga tao. Ito. But anyway, you know, that man cried and he received the Lord into his life. O ako nakita nga, minsanag ang iyang panagway. Hallelujah. Amen? Because we have the light. Amen? When there is darkness, we have the light. Pero ang akong nalipayan igsuon, og na-amaze kayo ko because ingko nga manaog na ko, kay muabot naman ang among syudad before sa San Diego, sa Tumoy, una ko munaog sa atong station, last station before San Diego. Pagkanaog na ako, inko, by the way sir, I am, pailaila ko sa ngalan, pailaila po siya, inko, unsa may imong trabaho? Retired ba ka? Unsa man ka, negosyante ka? Unsa man? Ingon siya, by the way, I own this train. Siya day tag-iya sa train. And that was Amtrak. Pastora, Amtrak mauna ang national train sa Tibok, Amerika. Murag hapit ko makuyapi. Perte di ang datua. Inkumay na lang pod nga ako siyang gipangutana human na mong istorya. Kaya kung nahibaw ko nga mo dito'y tag-iya sa train, ma-intimidate nako, maikog nako. Pero sultihan ta mo makaigsuunan. Bisag unsa ka kaordinaryo nga tao. Bisag maid lang ka, boy lang ka, driver lang ka. Hallelujah, kanang imong boss, kanang imong amo, dunay pagkinahanglan makaigsuunan. And you can let your light so shine. Pwede nimo pasanagon ang imong suga makaigsuunan aron ilang makita ang kahayag sa Ginoo. Ayaw kaulaw, kaya nga naman, dili mapildi sa kangit-ngit ang kahayag. Bisag unsa pa kagamay ang kahayag. Bisag unsa kalawom sa kangit-ngit igsuon, basta mo siga ang kahayag.
mawala ang kangit-ngit igsuon. Dili na mulalis ang kangit-ngit. Dili na siya mo ilog sa kahayag. Ang importante ato lang pasigahon ang kahayag, mga kaigsuonan. Amen? Verse 1 nakaingon, "Arise, shine, for your light has come, and the glory of the Lord is risen upon you." Ang kahayag sa Ginoo musanag diha kanimo. In other words, in the midst of night, there is light. In the midst of darkness, musanag ang kahayag. Diin man, upon you. Inang imong katupad diha kanimo. So dili lang kay kapastura, dili lang kay kampastor, kundi sa matag usa ka nato. All we have to do is to arise, shine. Atong pasigaon ang atong suga. Nag-ingon diha sa Mateo, mga kaigsuonan. Ninumdum mo sa Mateo Kapitulo 5, versikulo 16. "Let your light so shine before men, that they may see your good works and glorify your Father which is in heaven." Kini nga verse igsuon, nag-ingon dinhi, "Let your light so shine." So ang L, let your light so shine. In other words, you have to lit it. Ikaw mismo ang mupasiga ni ana. Ikaw suga, mga kaigsoon. If you are the light, yes, you are the light, pero ikaw, imong responsibilidad ang pagpasiga sa imong suga. Ang problema manggod sa ato igsuon, wa nato pasigaa ang atong suga. Nahibaw mo, ang pag-share sa pulong sa Ginoo, dili maya lisod. Just let your light so shine upon men. Kung dunay kangit-ngit igsuon, pasigaha ang imong suga. Amen? And, you know, light is also an individual. I stands for individual light. In other words, it's your light. I am the light. Si Pastora Lita, light po na siya. Kamong tanan, light po mo. And we have to let our light shine. Bisan tuod usarala. Usara na ang imong suga. Pero igsuon kung kinang tanan magdungan sa pagpasiga sa atong suga, musanag, muhayag tanan, mga kaigsuonan. So each one of us naatay responsibilidad sa pagpasiga sa atong suga. Ang problema nato, naatay suga pero wala nato gamita. Parehas ta ni adtong 5 ka mga birhing buang-buang diha sa Mateo Kapitulo 25. Doon ay parable si Ginoong Kristo about the 10 virgins. Si Jesus nag-ingon, ang 5 kanila wise, o ang 5 buang-buang. Nga naman, unsa nahitabo sa wise, yes, naa sila'y suga, ug naa po sila'y kandila, mga kaigsuunan, apan ilang gidagkutan, gipasiga ang ilang mga suga. Pero doon ay 5 ka mga buang-buang, mga kaigsuunan, naauntay sila'y suga, pero wala sila mag-andam. Wala nila pasiga ang ilang mga suga. Pag-abot sa pamanhunon, ang 5 nga buang, nga wala magpasiga sa ilang suga, nabilin, wala maka-apil sa gitawag og kasal. Now, dinhi atong makita, mga kaigsuunan, nga posible, nga duna sa iglesia, nang hinaot unta ko nga wala dire. Ikaw gitugahan sa Ginoo sa suga. Gihimo ka sa Diyos nga suga, pero you really don't care. Sa diha, nga naa ka sa imong opisina, naa ka sa eskwelahan, o sa imong mga silingan, imo bang gipasiga ang imong suga? Ang problema manggod, mga kaigsuunan, dili mailhan. Halimbawa, ang suga, bisag unsa ka gwapo sa imong suga, bisag unsa ka, bisag 100 watts pa na, or 1,000 kabultahi or watts, bisag unsa ka kusog, kung dili nimo isiga, pag abot dito sa ngit-ngit, ngit-ngit ra gihapon na. Ang problema, mga kaigsuunan, mauni sa atong mga silingan o sa atong mga pagtrabaho, wa mailhi nga suga di ay ta. Wa nato pasiga ang atong suga. Ang atong binuhatan maura gihapon. Kung mag-inom sila, inom pud ta. Kung mamalikas sila, mamalikas pud ta. Amen. Mga young people, wa nato pasiga ang atong suga sa atong mga classroom. Nangupyang imong classmate, otro po kang nangupya. Kinahanglan, lahi manggod ang kahayag sa kangit-ngit, mga kaigsuunan.
So asa man ta mo pasiga sa atong suga, didto sa ngitngit dili sa hayag. Kay naaman ko'y mga Kristohanon nga hayag kaayo dire sa simbahan. Pero moabot na gani dito sa kangitngit, di na mo hayag. Mupaong po ang ilang suga. Mo compromise sila kay ano man mauwaw sila. Mauwaw sila nga ma-identified nga mga Kristohanon, mga born again, yaga-yagaan tingali. Pero mga kaigsuunan natong challenge karon, we are the light. You are the light. Di lang dire. Basig maparehas ni atong tao nga nangita siya igsuon. Naa siya gipangita dito dapit sa may poste nga naay suga. Sige siya pangita, mingon ang iyang kumpare, pre, nag-unsa man ka? Nawa lagi akong ang sing-sing sa akong asawa, pre, nawala, bulawan ra ba to? Asa man nawala, pre? Dito sa ngit-ngit dapit. Nganong naman ka dire? Ngit-ngit man gud to hayag man dire. So din ako kipangita. Kung asa sila mga kaigsuunan atong ipakita ang atong kahayag. Amen? Because the result is sight, that they may see your good works. No? Hallelujah. Amen? Nagingon din niyo, the glory of the Lord is risen upon you. Nagingon din niyo, and His glory shall be seen. Makita. Jesus nagingon nga let your light so shine that they may see your good works. Ang importante ang ilang nakita. Ang mensahe igsuon sa ebanghelyo dili kinahanglan nga maayo kay kamuwali og evangelist message. Ang imong kinabuhi mismo, kanang imong kinabuhi mismo dako na nga mensahe. Sa diha nga makita nila ang kabag-uhan sa imong kinabuhi, mensahe na na. Amen. Nagingon din His glory shall be seen. Ang pangutana, makitaan ba ang iyang himaya? Tungod kay sa ako nang gikaingon, naara ta diri mo pahayag sa atong suga kung kitara, nata sa atong cell group, nata sa atong simbahan, pero tuwa tas gawas, kumusta man igsuon. Kinahanglan atong ipasiga ang atong suga. Ina imo katupad bi, pasiga apon ng imong suga. Pasigaon na to. Bisag asa kita atong pasigaon. Dili lisod, igsuon. And the Bible says, your heavenly Father will be glorified. There is a sight now. There is a vision from night to light and then sight. Makita nila igsuon ang kabaguhan sa imong kinabuhi. Amen? That is the glory of God. So let your light so shine. Let ba imong tugutan ikaw mismo. And then your heavenly Father will be glorified. And then T is testimony. Your life will become a testimony. Mahimo kang testimonyo sa imong kinabuhi. Igsuon, mailhan ba ka nga Kristohanon? Ang uban nato, maikob man nga tawgon tang mga Kristohanon. Mahadlok ta, mauwaw ta. You know, sa una, ning apil-apil pug kuog kanang sa mga batanon ba, duwa og basketball na ami asosasyon sa mga who's who in the community, mga dato, na mga judges, na mga konsehal ang membro sa maong grupo sa basketball. Kada buntag magduwa ra gid mi, magbasketball ra gid mi. Unya kining mao to hingapil lang gyud ko sa ila aside from exercise para pod ma-share nako ang ebanghelyo. Kaya kini ba yung mga Kristohano na tangadugay? Wa na ba tay amigo nga naas kangit-ngit? Ang atong amigo naatanan sa kahayag. Ha? Wa na tay amigo, wa na tay kaila nga unbelievers. Ang atong kaila, tanan naas sa Kristohano. Dili ba? Muna nga maglisod ta og evangelize. Bisan gani atong silingan, di ta kaila. Ang atong nailhan sa atong silingan, ang ila ra yung iro. Whitey. Pero wa ka kaila kinsay tag-iya ni Whitey. Kada adlaw mo gawa sa iyang garahe, wa ka makaila. So, kapil-apil ko dito igsuon, naapoy membro namo dito nga kanang Muslim, naapod pare. Nya, ako pod pastor, pero naauban mga businessmen. Unya, kining mga tao lagi nga mga lalaki, basta magtigom na ganina, sa di pa may magduwa, ang istoryahan igsuon, sabong og babay.
sugal og babay. Maghisgot na sila mga laway kaayo nga mga sinultihan, hambugiro kaayo kung pila ka babay ang iyang nabiktima. Grabe kayo ba? Pero nahibaw mo, basta mo duol na gani ko, moabot na gani ko, matingaman ko. Kana mga attorney, mga judges, mga konsehal sa lungsod, pag abot na ko may kaigsuunan, mumingaw man dayon. Kay moingon sila nga, ay natagsaba kay niya na si Lord. Maikog sila sa ako. Pero naa dito ang pari, kay mo apil man pog pari binastos igsuon. Nailhan nila nga ako kahayag. Sa ako palang presensya daan, makita na nila ang kahayag. Amen? Let your light so shine. Aron nga makita. Ipakita lang imong kahayag. Ang uban sa inyo, mga young people, tingali uban sa inyo, maglison mong dala sa inyo mga ginikanan. Diha sa simbahan. Kaya nga naman, basig wala sila kakita sa kahayag. Hingsamot hinuog kang ngit-ngit. Sa una, muuli ka, sa wapap ka born again. Muuli ka, tingali, alas 11 sa gabi. Karon kay na born again na ka alas 2, tamay hinuos kadlawon. Unya mo ingon din, seal group manggod ma. Ha? Sa una mo kaon ka, manghipos ka sa imong gikanan, karon igsoon wala na. Ipakita ang imong kahayag. Amen? Nabay mga batanon din hoy, ha? Pamilo po sa imong habol kung may time. Naay usa namo kabag-o nga young people nga lalaki. Nahibaw mo giunsa nga ang iyang inahan ming alagad sa Ginoo? Wala siya witness. Kining lakiha, kining nga batan-on drug addict gina siya kaayo. Bugoy kaayo ang iyang inahan, mahadlok sa iya basta mo uli na siyang hubog ug sabog pagyud. Pero usa kay gayon, nabag-o ang iyang kinabuhi. Gi-invite siya siyang amigo, iyang classmate, gidala sa encounter, and now he is now on fire for the Lord. Natinga ang iyang mama, kanya itong panahon na naamami katong youth feast bitaw nga among gihimo. So kada buntag nag-ampo mi mga for 12 days. Very early dawn prayer, no? Dunay daghang mga kasimbahanan dito sa Davao nga nag-ampo. Ug ang iyang anak dito. Ingon siya nga natinga siya sa iyang anak nga kadlawon man mo gawas mga alas 4, kay alas 5 man ang among sugod sa pag-ampo. Alas 4 pa, manaog na. So natinga siya, ingon siya, naagi tingali gihimo ni akong anak nga dili maayo. Kada buntag sayo, musayo ang iyang anak, manaog, sa kay jeep. Hangtod nga, ang iyang curiosity, gusto niya nga matagbo gyud, gusto niya may bawaan, unsa na itabo sa iyang anak. Di ba mo igsuon, pagsakay sa iyang anak og jeep, hingsakay pod siya, parehas og ruta, iyang gisundan. Gisundan niya kung asa ang iyang anak padulong. Kay basig ang iyang hunahuna, basig na anapod ni mga sindikato nga gihimo. Nagdruga tingali ni sa iyang mga barkada. Ug delikado kayo ni, mahadlok siya. No? Niba mo makigsuunan, minghunong ang sakyanan dito sa Rizal Park. Daghang mga tao. Niba mo unsa iyang nakitaan dito, ang iyang anak nga bugoy, ang iyang anak nga drug addict, ang iyang anak nga rebelde, way respeto sa iyang ginikanan, tua, atubangan sa stage, nagaluhod, nagaampo nga to sa Ginoo, nagahilak, praying for the nations of the Philippines. Pagtanaw niya, ang akong anak, di siya makatuo mga kaigsuunan, sa nahitabo siyang anak, nga kada buntag di ay nagaampo. Naibaw ka unsay iyang gihimo, sunod Domingo, inyo siya dong, asa dapit ang inyong simbahan, kay mga lagad na ko sa imong Ginoo. Dili kinahanglan debatihon nimo imong mama. Dili kinahanglan debatihon nimo ang imong amigo. Just let your light so shine before men. Because darkness can never overcome the light. Whenever you shine forth your light, mawala ang kangit-ngit mga kaigsuunan. Bisag unsa ka gahi sa usa ka tawo, kung pasigaon nimo ang imong suga, hallelujah, sila makakita sa kahayag igsuon. Amen? Hallelujah, let your light so shine. You know, and ang ingon din niyo sa verse 3, Isaiah 60 verse 3,
The Gentiles shall come to your light, and the kings of the brightness of your rising. Ang resulta kung makakita sila sa kahayag, sila na mismo mudugok sa kahayag. Sila na mismo muduol sa Ginoo. Hallelujah! Amen? Tungod kay ilang gipakita ang ilang kahayag, mga kaigsuunan. Palakpakan nato si Lord. Moabot ang kahayag, igsuon. Moabot, yes, dunay kangit-ngit sa atong kinabuhi. Pero kung ato lang pasigahon ang atong suga, let your light so shine before men, that they may see your good works and glorify your Father which is in heaven. Lastly, dunay usa ka istorya diha sa Daniel, mahitungod sa tulo ka mga batan-on nga nangalagad sa Ginoo, nga mingagi sila og kangit-ngit sa ilang pagpangalagad sa Ginoo. Ang ilang pangalan, si Shadrach, si Meshach, ug si Abednego. Dunay sugo sa hari igsuon. Ngang tanang tao lumulupyo sa Babylonia, kinahanglan mo simba ni atong ribulto nga iyang gitukod. Ug dili lang kay ribulto, it was pure gold. Golden image of the God of Nebuchadnezzar. Maingon siya, kung dili mo musimba, ako kamong, itambog ngadto sa hudno nga init kaayo. Masunog kamo. To make the long story short, wala sila magpapildi sa kangit-ngit igsuon. Sa dihang ang tanang tao ming simba ni atong larawan, nahibaw sila nga dili kana kabubuton sa Ginoo, and they would like to shine forth the light. Usahay igsuon kun ang imong ipakita ang imong suga nimo, pahayaw ko nimo igsuon. Sometimes there might be a threat to you. Pwede ka, i-persecute because gisumbong sila sa hari. Kaya ang tanan naghapa sa diha kaming tukar na ang tulunggon, wa sila mo hapa, wa sila mo simba sa larawan. Perting sukua sa hari, mga kaigsuunan, ug matod pa dinhi. Tan-awa ra God sa verse Daniel chapter 3 verse 15. Ingon ang hari nga kinahanglan mo simba gyud mo, kay kung dili itambog kamo sa hudno. Unya sa katapusan nga parte niya nga versikulo, and who is the God who will deliver you out from my hand. Gi-challenge ang ilang pagtuo, gi-challenge ang ilang kahayag, kinsa man kanang Dios nga maka-deliver, makaluwas kaniyo gikan sa akong mga kamot, akong mga kamot. Unya sa versikulo 17, ingon unsay giingon sa verse 17. Verse 17. Sabi sa verse 17, if that is the case, everybody say, if that is the case. Ha? Isa. Kana lang sang if that is the case. Ingon sila nga, hala, kung di gani mo musimba sa larawan, itambog mo sa hudno. Ingon din siya, if that is the case, our God is able to deliver us. Amen? Nasayod sila nga ang kangit-ngit dili gyud makapildis kahayag. Amen? Muingon ang imong uyab nga unbeliever, kung magpadayong pagsimba diya sa Happy Church, buwagan tagyud ka. If that is the case, hatagan ko sa Ginoo mas gwapo pa sa imo. Muingon ang doktor kanang imong sakit wa nay paglaom. Muingon ka nga, if that is the case, my God is able to heal me. Amen? Muingon ang imong asawa, buwagan ta na ka, pangitaan ta na kaglain, mangita na koglain. If that is the case, ang akong Diyos makahimo sa pagluwas kanako. Unsa may imong kaso karon? What is your case? There might be a dark case in your life. There might be a dark case sa imong ministry kung ikaw pastor. Pero ang atong tubag, it's an statement of faith. If that is the case, kung ingana man o galing, hallelujah, ang akong Diyos makahimo sa pagluwas kanako. That is a statement of faith. Pero, sunod nga versikulo 18. Tanaw na to, ha? But if not, Ingnabi? But if not, uroy kong dili, ni karon, kung ngit-ngit kayo igsoon, wa na kay paglaom, nagsalig ta sa Ginoo, nagampo ta sa Ginoo, ang Dios makadeliver nako. Pero naay panahon nga if not,
Hala ka, oy. If not, kung dili mo tubag ang Ginoo sa imong pag-ampo, kung dili ka luwason sa Ginoo, if not, hala mga kaigsuunan, doon na bayay panahon nga doon ay mga if not sa atong mga kinabuhi. Ako, dugay na ko nagpastor. Salamat sa Ginoo, mag-ampo ko. Praise God, ayuhon sa Ginoo. Praise God. Hallelujah, bisag unsa ka. Dagko nga problema ang Diyos mo tubag sa pag-ampo. Pero doon ay panahon nga mga if not, nag-ampo ko usa ka masakiton, namatay, maninuning kirig, patay. If not, mauni ang statement of faithfulness. In the midst of darkness, if not, ingon siya, be it known to you, O King, that we will not serve your God or worship the God that you made. Bisan pagdili mo tubag ang Diyos sa among pag-ampo, padayon gihapon kong pagalagad sa Ginoo. Pahala mga matay, kung dili man ko ayuhon sa kong balatian, padayon gihapon sa pagalagad sa Ginoo. Amen! Doon ay mga if not, mga kaigsuunan. Pero salamat sa Ginoo. Nagpabilin sila sa kahayag, bisan sa kangit-ngit. Gitambog yun in town. Sa pagtambog na nila, suko kayong hari, mga kaigsuunan, gigunitan na sila, gigapos na sila. Ingon sila, Lord God, nag-ingon ba yami nga, my God is able to deliver me. Lord, hallelujah, magpadala ka Ginoo og ulan, para mapawong ang kalayo. Hallelujah, ipakita ka nila, Lord. Agoy, kay wa paghangad nila, wa may panganod. Ingon dayon si Shadrach, ngadto kang Abednego, go. Basig if not ni. Wa manggi. Ang putang ulan. Kanang hangin nga kusog. Ang puta Lord nga Ginoo. Pakita ang imong hangin Ginoo. Wa mo po'y hangin. Bisag uyuhoy na lang. Ingon po dayon si Meshach, if not gitingalin eh. Ha? Pero wala sila madiskurahe. O Ginoo, magpadala kang anghel, Ginoo. Grabe, padag anghel. Wa maghintay anghel. Mauto nga natambog sila sa linaw nga kalayo. Hingkatawa ang mga tao. Ha, tanawa. Kaingno nila, pahambog sa ilang pagtuo. Hambugiro ra kayo. Pero mga kaigsuunan, kung magpadayon ng sa imong kahayag, ang kangit-ngit dili makapildi kanimo. Naunsa ba nga pagtambog nito mga kaigsuunan, miingon si Hari ni Bukod-Nasar. Siya, kuan kining mura ba kanang iyang kuan ba kung sa kang presidente pa si Bongo. Bong, daragod bong, yana ba? Di ba tulo man to kabuok ang atong gilabay dito? Siya bitaw, sir, tulo kabuok. Naunsa naman ang upat naman ang naglakaw-lakaw raman sila. Upat man sila, ikaupat, murag naong sa anak sa Diyos. Amen. Yes, natambog sila sa linaw o kalayo, pero wala sila maunsa. Niya ang punto sigsuon. Dili man tingali kaluwason sa Ginoo gikan sa hudno sa kalayo, pero sigurado nga ubanan kaniya taliwala sa kalayo. Nakita hinuon ang greater glory. Praise God. Salamat sa Ginoo nga pagtanaw nila gawa man sila masunog mga kaigsuunan. Usa na hitabo. Ang hari mismo nag-declare nga gikan karon. Hallelujah. Ang tanan musimba na sa Dios ni Shadrach, Meshach ug Abednego. Ayaw na mong simba ni kadi ni tinuod. Tinuod gayod ang Dios ni Shadrach, Meshach ug Abednego. Ug nahibaw mo unsa nahitabo makaigsuunan naapagyud sa verse 30. Then the king promoted Shadrach, Meshach ug Abednego. Why? Because they shine forth their light in the midst of darkness. Karong takna sa kagabion mga kaigsuunan. Darkness shall cover the earth. The people. Yes, dunay kangit-ngit tingali sa imong pamilya karon. But the light is Jesus Christ and He is going to shine upon you. Duko kita sa atong mga ulo. Before I pray, natingali din hiigsuon nga dunay kangit-ngit nga nitabo sa imong kinabuhi. Maybe you are, gusto ko mag-ampo sa mga first-timers, mga bisita karon. Tingali imong kinabuhi na puno ka sa utang, na puno ka sa problema,
naibalatian, napuno ka sa bisyo o gusto ka nga malingkawas gikan sa kangitngit. I would like to pray for you. Tanang mga bisita, pataas daw ang inyong kamot. Kung first timer ka dire, gidala ka, giimbitar ka sa imong amigo, salamat niya nga mga kamot. Napa, ay alam mo kauwaw makigsuunan. Sa taas na praise God, hallelujah. Palakpakan nato atong mga bisita, be. Pwede ang atong mga bisita mo anhi sa tubangan. Tanang nagpataas sa ilang mga kamot mo anhi sa mo sa tubangan. And gusto ko mag-ampo alang kaninyo. Tingali nawadaan ka nagpaglaom sa imong kinabuhi. Dili ni relihiyon igsoon, it's about coming to the light. Your life has been in darkness. Naa ka sa kangit-ngit. Muanita sa tubangan. Hallelujah. Palakpakan nato sila more time. Alam mo ka, dire sa tubangan. Linya mo sa tubangan. Praise God. More are coming. Praise God. Darkness shall cover the earth. Yes, dunay kangit-ngit. Wa ka kahibaw na diskurahe ka. Wa ka kahibaw sa sitwasyon nimo. But today, karong gabi una makaigsuonan, the light of the Lord is shining upon you. Hatagan ka sa Ginoo kaluwasan. Hatagan ka sa Ginoo kapasayloan. Hatagan ka sa Ginoo bag-ong kinabuhi igsuon. Hallelujah. Come on, gikan sa taas, anhimo sa tubangan. Hallelujah. This is what this message for. We want to bless you. Happy Church would like to share the love of God with you. Praise God. Salamat, Lord. Salamat sa kahayag. Yes, more are coming. More are coming. Please, do come. Ayaw pagbiya nining dapita nga dili nimo masinatian ang kahayag sa Ginoo. Nag-ingon si Ginoong Kristo, ako ang kahayag nining kalibutana. Bisan kinsa nga mosunod kanako, dili na maglakaw sa kangit-ngit, kundi dili maglakaw sa kahayag. Ug himuon ka sa Dios nga kahayag. Tingali ang imong pamilya wa nay paglaom. But you can ignite the light of God para sa inyong kinabuhi, para sa inyong pamilya. Come on, just come forward. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. The atmosphere is changing now. For the Spirit of the Lord is here. Napa? The evidence is all around. That the Spirit of the Lord is here. The atmosphere is changing now. The atmosphere is changing now. For the Spirit of the Lord is here. The evidence is all around. That the Spirit of the Lord is here. Before ko mag-pray sa inyo, gusto lang nako nga explain sa inyo ha. Tungod sa atong kasalanan, nailawom kita sa kangit-ngit. Naay verse sa Biblia nagaingon, Juan 3:16, For God so loved the world, that He gave His one and only Son, that whoever believes in Him should not perish, but will have everlasting life. Kana nga verse, naghisgot ka na siya og duha ka destinasyon sa tao. Mura magutang nag-travel ba? Yan natay destinasyon. Katapos atong kinabuhi, nining kalibutan na, naatay padulngan. Kanang atong kalag bitaw, kanang kinabuhi nga naasulod nimo, kanang ikaw, naakay padulngan. Duha ang padulngan. You are either going to perish in hell or have eternal life in heaven. Pagtapos sa atong kinabuhi, ha? Kanang John 3:16, ipakita lagod bro. Whosoever believeth in Him should not perish, but will have eternal life. Either malaglag ang imong kalag sa impyerno, umuadto ka sa langit. Mangutana daw ko sa inyo, asa mo gusto mo adto? Sa impyerno o sa langit? Kinabuhing dayon, di ba?
perish or have eternal life. Kita gusto ta mo ato, ako gusto ko. Kitang tanan gusto ta. Ug buot pod sa Ginoo nga malangit ta. Pero dunay kangit-ngit ming abot. Gustuhon man nato mo og langit, naatay problema, na ako'y problema. Ang tibuok kalibutan dunay problema. Unsay problema? Tungod kay ang kalibutan nakasala. Kitang tanan nakasala. Ug ang sala mauna siya ang nag-cover sa ato. Tungod sa atong sala, gustuhon man nato nga moadtog langit, ang problema mao ni impierno ang atong dangatan. Tungod kay kitang tanan nakasala man. Mao na ang kangit-ngit nga akong gisgutan kaninyo. Moabot ang panahon nga kuhaon ta sa Ginoo. Pero kung naata sa atong pagkamakasasala, impierno ang atong dangatan. Apil po ko anak. Ang tanang tao nakasala. Way tao nini kalibutan nga way sa. Naatas kangit-ngit tungod sa sala. Mo nay problema. Mo nay daotang balita. Ang maayong balita mao ni nag-ingon, for God so loved the world. Gihigugma sa Dios ang kalibutan. Nga tungod sa iyang gugma, bisan pa kita nakasala, iyang gihatag ang iyang bugtong anak si Jesus, nagpakamatay sa cross, aron tupson ta sa ato mga sala. Ang ato lang buhaton mao ni, that whoever believes in Him. Kanang whoever, ibutang imungan diha. That if Hurley believes in Him, he shall not perish but will have eternal life. Whoever, ikaw na. Ang importante, musalig kita sa Ginoo. Ang inyong pag-forward dinhi, mura bag minduol ta mo sa kahayag, no? Sa Ginoo nga akong gisgutan. Pwede ba dungoon ninyong mga ulo, piyo nga inyong mga mata? O gusto niyong dawaton si Kristo, ipataas ang inyong usa ka kamot, ang tuo nga kamot, just raise your hands. Sabat ka mo nini nga pag-ampo. Ingna Ginoo. Ginoong Jesus. Kusgan ninyo, Ginoong Jesus. Salamat sa imong paghigugma kanako. Bisan pa sa akong kasalanan, imong gihatag ang imong kinabuhi. Namatay ka dito sa cross, pagtubos kanako. Pasaylua ako sa akong mga sala. Ug dawaton ko ikaw karon. Ingon nga akong Ginoo og manluluwas. Buot ko mabalhin sa kangit-ngit ngadto sa kahayag. Salamat sa kinabuhing dayon. Amen. Okay? Palakpakan nato si Lord. Kadto no? Nag-ampo mo kung inyo tong giampo nga sincero, pulong man to sa Ginoo. Whoever believes in Him shall not perish but will have eternal life. Gusto nako nga dasigon kamo, no? Nga magpadayon na atay mga igsuunan dinhi ang nag-invite sa inyo nga makadayon pag-ampo alang kaninyo aron mugiya kaninyo sa pagtubo. Let me pray for you. Father God, I pray that you will bless everyone, Lord. Everyone. Asa ba ang mga primary, diri mga pastors? Can you just lay your hands over them? Tanang-tanang mga primary. Just touch them as I pray, okay? Father God, I pray that you will bless them, Lord, in the name of Jesus. Bless their needs. Kung doon na sila mga balatian, naa sila mga sakit, na ay kangit-ngit sa ilang kinabuhi, Ginoo. Problema sa pamilya, problema sa pangwarta, Ginoo. Problema sa panglawas, Ginoo. Ako nag-ambog, ikaw magahikap kanila, Ginoo. Ug padanaga ang imong kahayag sa ilang kinabuhi. Gikan ining gabiuna, Ginoo, ilang makita ang kahayag nga gikan kang Kristo, nga dunay kahayag nga busiglak gikan sa kalangitan ug maghatag og paglaom sa ilang kinabuhi, Lord. Lord, I pray that you would bless them and touch them right now. In Jesus' name. Salamat, Ginoo. Panalangin ni ilang pamilya. Kung dunay mga membro sa ilang pamilya nga dunay sakit, Ginoo, ikaw mag-aayo kanila sa ngalan ni Jesus. Thank you, Lord, for your word tonight. Salamat, Ginoo, sa imong mga pulong. In Jesus' name. Amen. Ato silang palakpakan, mga kaigsunan. Thank you very much for coming. Hallelujah. Akong ihatag ang microphone karon kang Pastor Alita. Pwede na mo mabalik sa inyong mga lingkuranan. Thank you.
Praise. Kusog na palakpak para sa Diyos. Section, patas atong kamot. Palakpak para sa Diyos tonight. Woo! Thank you, Lord. Taga-taas, palakpak para sa Ginoo. Arong gabi una. Hallelujah. Praise. Doon na tayo buhaton, igsoon. Dili ni siya maingon nga. Total silence, please. Doon tayo buhaton, pasidungog sa Diyos karong gabi una. Atong tema sa tibok tuig sa pamilya sa G12 is We Are the Light. Ug niabot yun sa akong kasing-kasing nga i-celebrate nato ang pagkadawat nato sa kahayag nga iya kang Ginoong Hesukristo. Atong mentor, nagrepresent ni siya sa atong leader. Diin, kani nga tema, We Are the Light, ay nogi kani sa heart sa Ginoo. Kita na ko ang sequence bitaw sa mga tema kada tuig. Ug excited ko kaayo sa team karong tuiga. Sunod tuig nga, Let Your Kingdom Come. Excited ko kayo na. Kay after the Let Your Light Shine, Let Your Kingdom Come. And tonight, aron mahimo ni siyang silyo at tubangan sa Diyos. Especially ang tigumanan na atong pamilya, gitawag og Happy Church, the Light of the City. Nga mahimo gyud siyang tinuod sa matag usa nato ka kinabuhi. Ang tonight, kani nga candle nagrepresent ni sa persona Ginoong Hesus nga maong kahayag sa tibuok kalibutan. Gikot na to ganina, ingon ang Bible, John chapter 6:28. I am the light of the world. Whoever follows me will never walk in darkness. Gusto gyud sa Ginoo nga magsunod ta niya. Magsunod ta sa prinsipyo niya, magsunod ta, mag-awat ta sa kinaiya niya. So tonight, it's our privilege na mahimong mulight ang ato ang mentor from Davao City, si Bishop Herly Montes, nining dako nga suga, nagrepresent sa kahayag sa kalibutan nga mao si Ginoong Hesukristo. Okay. Wala na maglakaw-lakaw, no? This is a very serious matter. This is a prophetic, actually, gesture. Akong dagkutan kini nga suga, ini nga kandila that represents Jesus Christ. And then I am going to pass this si Pastor Alita, o dagkot ni ini. Ug ingon nga senior pastor nini nga church. Ingon nga mga leaders kamo mukuha pud mo sa kahayag gikan sa inyong pastora. And after that, kamo pod ang mo distribute sa kahayag ngadto sa uban. Ang tanan, nanabay kandila tanan igsuon. Because we are the light. Atong dagkutan karon ang kandila. Magampo ta. Father, we thank you, Lord, that you are the light. Yes, dunay kangit-ngit ang tibuok kalibutan. Yes, ang pagadian tingali na puno sa kangit-ngit tungod sa sala. Tungod sa mga bisyo, buhat sa kaaway. Pero salamat, Lord, nga ang kangit-ngit dili makaplupig sa kahayag. And you said, Lord, I am the light of the world. He who follows me shall not walk in darkness, but will have the light of God. Thank you, Jesus.
Mag-praise ako kang Pastor Lita. Father, I pray. Sa diha ngayang dagkutan kini nga suga Ginoo, nagarepresentar nga leader ni nga simbahan. Nga siya ang mudagkot sa mga suga sa matag sa leader. And they too, nga mudagkot, mupasa sa suga, nga to sa ilang mga miyembro o cell members, disciples. Pero ako nagampo, Lord, nga gikan nining simbahan na mukuyanap ang kahayag Ginoo sa tibuok pagadian. That indeed, kini nga simbahan will be the light of the city. In Jesus' name, amen. Seek out the hopeless, confused and torn, and hold out your candle for all to see. Take your candle and go light your world. Take your candle and go light your world. Frustrated brother, see how he's trying to light his own candle some other way. Palihog manindog mo mga igsoon. She's been robbing lives you. Still holds a candle without a flame. So carry your candle, run to the darkness, seek out the lonely, the tired and worn. Hold out your candle. Paspas tong ning saka sa taas, misa 9 palihog. Take your candle, go light your world. Saka dito speakers mo. Go light your world. 'Cause we are a family whose hearts are blazing. So let's raise our candles and light up the sky. Praying to our Father in the name of Jesus. Make us a beacon in darkest times. So carry your Thank you, Lord. run to the Thank you, Lord. seek out Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Mamuhat ka sa among kinabuhi, Ginoo. Mamuhat ka, O Diyos. Matag barangay dihin kami nagrepresent, Lord. Kining kahayagan niya sa among kinabuhi nga mo ikaw. Mo'y makita, Ginoo. Dili kami. Dili ang happy church, Lord. Kundi imong persona, Ginoo. O mihatag sa imong kinabuhi. Ikaw po nung mihatag sa imong kahayag. Haron kami, Ginoo. Mahimong po kahayag sa uban. We honor you. We honor you. Samtang nagunit ka ng kandila, igsoon, ideklarar sa imong kaugalingon, sincerely sa imong kinasuluran, ingna, I am the light of the world. Sige, isulti na, I am the light. Kada usa. Isinggit, I am. What? Oh God, salamat Lord. Mugawas maning building nga Ginoo.
Kini nga kahayag dili mapalong ni bisan kinsa, Lord. Unsang persa sa kangit-ngit di makapalong nini, Ginoo. Tugay kini nga kahayag. Kini nga kahayag. Midaog more than 2,000 years ago. We give you praise, God. We give you praise. Samtang awito na ito ni awita yung sa how great is our God. Sing with me, how great is our God. How great is our God. Sing with me, how great is our God. That all will see how great is our God. How great is our God. Sing with me, how great is our God. And all will see how great is our God. The splendor of the King, clothed in majesty. Let all the earth rejoice. Let all the earth rejoice. He wrapped himself in light, and darkness tries to hide, and trembles at his voice, and trembles at his voice. How great is our God. Sing with me, how great is our God. And all will see how great is our God. Age to age, he stands, and time is in his hands, beginning and the end, beginning and the end. The Godhead three in one. Father, Spirit, Son, the Lion and the Lamb, the Lion and the Lamb. Woo! How great is our God? Sing with me, how great is our God? And all will see how great is our God. How great is our God? How great is our God? Sing with me, how great is our God? And all will see how great is our God. Request ko ni Bishop Herley sa pag-send out nato for year 2018. Hallelujah. Pataas na ito ang mga suga. Lord,
nakita nimo kining simbolo sa suga, Ginoo. Nga tinuod gayud kami ang kahayag ni kalibutan. Ako nagdeklarar nga dili lang gikan ni ini nga building kini nga hayag, kundili manggawas kami, Ginoo. Dala namo ang kahayag sa himaya ni Jesus ngadto sa mga kalsadahan, sa Pagadian City, sa mga balay, sa mga eskwelahan, sa mga opisina, Ginoo. Lord God, ingon nga imong alaga. God, I pray and I anoint and I ordain every one of these people right now nga naay suga nga amo kining dad-on ngadto sa gawas. Therefore go and make disciples of all the nations. Therefore go ug ipakuyanap ang kahayag sa tibuok Pagadian aron makita ang himaya sa Ginoo nini nga syudad. Dili lang sa syudad sa Pagadian kundi sa duol nga mga lungsod ug bisan pa sa tibuok Pilipinas nga magagikan usab ang kahayag. In Jesus' name. Amen and amen. Hallelujah. Woo! Hallelujah! Di man yun ta kapakpak, ay naman tayo kay gunitan. Okay. Tuguting imong tapat, maoy mo palong anang suga. Thank you, Lord. Woo! Yes. Okay. At sa di pa tamo mang lingkod, pinakakusog nga singgit o palakpak para sa Diyos. Yes!